Bueno, magigala magkasama. Ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Frido. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan nga magtatampo si Frido. Kini ako problema ba hinis kong asawa nga astang daghanang kinugos noon. Kung nga no problema ko aning kinugos no? Inaniyon ako magsugol ng mga panghitabo ha? Ilarum. Kada. Sakto na dong do. Nanik. Ilarum. Sakto na dong do. Dong nanik. Para ni mo dong nanik. Garga dong. Pasay dong. Kana kita. Idalom sang kahoy nga lawaan, may gugmang nga aton gisupaan. Sa imo ginhatag ko ang singsing nga bulawan, agud magsilbi nga handumanan. Buso. Sa may nga liwat ginukit ko ang matamis nga litrang I love you. Bulak sa tang pula nga ginhatag ko sa imo, pangako ko nga imo gid ako. Lakat sang panahon wala ko gid huna-huna, palangga ko nagbago ka. Ang puno sang kahoy nga mao ang saksi sang tanan, sa sumal natong subong nga ginlulubngan. Daw ginpihak kining kasing-kasing, sangin uli mo ang akong singsing. Gugma mong nagluib, wala nagtuman sang saad, parihos sang singsing mong nalubad. Balik dito, lakat sang panahon wala ko giduna-kuna, palangga ko nagbago ka. Ang puno sang kahoy nga mo ang saksi sang tanan, sa gugma naton subong nga ginlulubngan. Kahoy lantaw-lantawon ko na lang, mapintas nga bagyo siya nabukan. Sa nganyang nalaya sa ginhapon nabasa ko ang matamis nga litrang I love you. Ang matamis nga giukit I love you. Salamat kayo Dudo. Bahala ko boss kayo, pero sunod ato pita sa gamay. Hanggang ako. Sibat ato agilo yung kusina kay para dito bawaan. Sige. Bahala mas nanik ibi ako. Sige. Ayo dito. Day, diyan ako dire sa iyo, Day. Oh, wa makitrabaho rong sa padudong no. Oh, wa kay nganon. Pakuguson ta sa anak ni Tinoy. Bunyag pa nun sa badu. Kita do paguguson? Oh, kita. Uy, di mo kitang duha. Ikaw ra, uy. Ha? Ngano ba kitang duha? Di maayo ka na kung duha ta mong makugos taon. Ikaw lang. Total mo ato magyapon ko. Oh, sige. Ako inyo si Tinoy nga ako rin mukugos. Di lang ka. Pre, karong 14 pre. Karong buwan na ba? Ah. Pagpagkasal na akong anak, sila si Bitoy og siyang uyab. Mau ba? Paludo na sa klaro kay luhod sa nero. Oh, kung pwede ka pre. Pwede ka. Doon ka. Dungog ka. Doon ka pre. Kamu si Mari. Kasal sa anak. Subot ka? Dumin duhang luhod, bida. Oh pre, magtayo nun mo. Kamu yun. Kamu lay Paris. Sige, ako inos dita, pre. Okay. Ano sa ka dito? Karong sunod buwan ba? Okay, ako inon ako sawa, pre. Yeah. Unsa? Nga, day. Ano ka nung sumbuhan kasal, day? Karong sunod buwan? Oh, lagi. Oh, sige. Para magamit tong bago na kong sandal. Nya palit ko gown ha. Lisod man sad kaayo og parisan tong sandal nga daan nga sinina, di ba? Mas nindot nga daan ang sandal basta bag-o lang ang gown, di ba? Say ha. Ako dong. Ayun ako no pagreklamo bi. Ngano bitong imo kong paludhon?
Anad lang yun kada, mapirmi ko ni mong paludhon. Sa? Hindi tinuod, be. Ay, porbida. Ikaw ba? Lala man ka. Lo. Gabi wa ko ni mong paludhon di ay. Ay, ludo eh. Mapaping ka na. Ay, lang mo. Ay, apil ko din. Ay, apil na ni mo. Duha ra may mahitabo na ako. Kung di ko ni mong paludhon, imo kong patuwaron. Ay, naboy! Day, sa itong kasulti mo sa cellphone, ha? Ay da, si Marilinda. Ano naman, sad? Namdili siya anak nga ulitaw, no? Ha? Si Marilinda ba, nana siya anak nga ulitaw. Unya, kasluno naman di ay. Oo, iya. Ay, nanawag. Ano, di ba magkana, ha? Ang, paludhon man ko sa kasal sa iyang anak. Ano? Yes, dong. Kakao na sa tagletsyon, ani. Bidawa niyo kung sabot kita. Kasabot sa unsa, uy. Kakuan, kaya panglipong nakausahay. Kaya nga naman. Resulta ba dahil sa sige kag sponsor kasal dahil bunyag kasal hasta patay mas sponsor mo yung kakabida kaurong litson bidawa ka kabantay na dali ka sa puton murang nahibla na ka High blood ka, uy. Huwag anong mag-uul masag ka, uy. Ako di jud ko makasabot ninyo. Kadtong na anemic, permita na imong kasaban. Nya karong high blood ta, kasaban lang gihapon ta. Naunsa naman in town ka, uy. Berbida sa di mo Asa man ka mupusta sa anemic o sa high blood? Ayaw mo kabalaka na kay parehansa na. Mura na pataya, uy. ayaw bitaw ingna lang berbida narbay uban lingalingayon ka may tadalion ka usa ka takil lingalingayon magkakatsol at ibman taon nimo Ati ay. So sa ato pa, kanag ikabalakan nimo kanang muatiman nako og pananglit lang ngayon ko, ha? Unya ikaw og may mabutang sa ingon. Ikaw may atakihon. Unya langay-langayon sad ka. Di tagkatimanon ha? Di ha? ayaw binawa kaya berbida Pamatay imo na Fredo. Ingon ana na imong gusto? Sige. Og pananglit magdungan tag-atake. Mag-iyahay ta ha? hindi sa iya kay Mag-iyahay tag kamang simenteryo. ano Recorded by X Thunder Gaming. Naunsa tang abot ang taon na istorya na to ani taon. Saan may istorya? Ikaw ray gauna-una diha. Usa ikaw na ba? O ingon man ka, kung laygayon ko di ka mo atiman ako. Aha. Ako ang kaning dito magsigutan ng legay din. Bantay bitaw ha. Ay jud ko kagitaan ang watay atiman na Fredo. Kaya ko mahimo na kay guy mo atiman ako. Di ko parehas nimo nga ultimo pagkuwag tubig manugo pa kanako. Gusto na ay berbeda. Buti nga akong asawa lagi. Kamo, libog yung kuha niya akong asawa. Gusto kaig mga kalihukan, kasal, bunyag, bisa kunsa. Basta pagugusin siya. Kugus gyapon yun na yun, basta makakaulang lechon. Unya. Mare, problema gid mi ani Mare. Ngano man mare? Naset na ang kasal sa among anak. Unya karon, ang problema namo kay ang usa sa muluhod sa kasal giatake. Ha? Nya karon, hapit na ra ba ang kasal? Nangita mi kapulis mo luhod. Unya mare? Wa magi ko lain nakitaan Mare nga mo makapuli. Uy, murig ikaw ra gyud. May problema mare oy. Sus ka na ra di ay luhod naman ka ha. Oo, luhod ra Mare. Oh, bisag yakan pa. Tinuod ka Mare. So okay ra ka nga igali akong ipuli. Ay okay ra gid ayo mare, no probs. Ay, salamat gyud in town kaayo Mare. Kano sa gani ang kasal mare? Karon ng Sabado. Okay, karon sa Baduke. Dong Fredo, awa dong, angayan ko ani dong. Sa mana? Ani ba? Muna akong sulupon sa kasal. Pakasal ka? Dili ako magpakasal, oy, muluhod ako kasal. Tanawa, angayan ko, awa. Abi naman, bisa ko sa'yo sa lobon ni mo, no? Ngayon, gigay ka. Kaya sawa, tigo ka. Ang asa mo, ingon ko, wakay ngay, bida. Dakuar, maglibot ka, tiro na to, bida. Adi ay, sa ato pa, bisag ko angay, imo lagi inong angayan ko, kaya asawa ko nimo. Awa. Saba na yun, klaro kasturya, eh. Awar na siya, ikaw ba, awar ka? Ang ingon ko nga, wakay nga na mo sinay. Murag penguin. Oh, suko ka, di ba? Huwag kang tigo. Sabay, okay, klaro kasturya, hawala. Awar ka, ikaw ray, way klaro taon kay, papatidagan na ni mo Sila tao. nga, sa baan ni mo, wadyo kay klaro. Ano, ikaw ba akong giminyuan, oy? Subot bahay ka na ko. Hapit na. Usa, hapit ka. Hapit mo ka. Kaya gano, gusto ka magmahay lagi ko? Usa, kung ikaw hapit ka magmahay, ako nagmahay na. Adi ay, sa ato pa nagmahay na day karon. Ay, kumusta na, kimasing magmahay sa ka. Huh, wa ko'y angay mahayan. Kung dili,
Magbasol ra. Maor na eh. Basol maor na. Naunsa mga tao na eh. O, bahala ka niya. Abalas ka. Abi ni mo, Fredo, may tingaling magklaruhay na lang tabi. Sige, gusto ko klaro ni mo. Gusto kong klaruhon tanikod kita pa ba? Oh, kaya ano? Takong sirbahan, murag inat, murag dilat kita. Okay ka. Basil ka mo. Isa man ka mo ha. Huy, pasangin lang ha. Ako pasangil ha. Ako pasangil. Sige, ikon mo na gusto nimong set up nato. Sige, mag-iya-iya ta, magkanya-kanya. Ako kami ko abot ako ni mo. Ako, wabot ni mo. Oh, wala ka niya eh. O sige, ikon, bahala sa kanya, oy! Kami ang akong asawa maragwa na klaro pero ipod yapon may usa ka bay. Pero mao lagi, gamay bikil away dayon. Ambot din ako kasabot sa batasan ni akong asawa. Mura dili pasulti ba? Mao nga ako lang gyud siya ang bisagdan. Unya. Pre, karong Sabado ha, nagkalimot. Diyon sa bachan pre. Nalimot na mo. Ano man? Unsa man? Kasal sa mga anak ko inunsa. Yung ka mo biyay usas mga sponsors kasal. Oh, mao ba pre? Nalimot na pre. Oh, mura dili pre ingon gud ini pre ha. Not in good terms of good means ko sa waron. Mao nga wala mi ka nang magistoryahan na ba? Aw, o ba? O niya pre. Di na umunungas kasal sa kong bata. Oh, dayon mi oy. Ay, klaruhan na ninyo pre ay. Ayaw mo dayon lagi, pre. Mutungan lagi. May ay kabla ka. Ako pa. Basta kayo mutungan ako sa ilang kasal. Recorded by X Thunder Gaming. Siguro na pre ha. Siguro lagi na unsa na siya, oy. Ako pa. Niya si Mari. Ay, kilay ko daw niya, pre. Remind niya siya. Hapit ang kasal. Okay, sige pre. Ako lang siyang, Juan, ako lang siyang tawagan. O, di ba ako lang siyang agyo sa inyo? Sige, ikaw ba na? Tungo lagi kay wa mi may buot sa kong asawa taon. Wa mi tigana hay mig lakaw sa among mga lakaw ug unsa. Unya. Hello, Mare. Oy, Mare, nanawag man ka. Ay, nakailis na ka? Ha? Nakailis na ba ka? Kaya gion lang ka na mo diya sa inyo. Saan sa man, Mare? Oy, anong muagi man mo diri sa amo? Ay, nalimot ka, Mare. Nga ikaw may usa sa muluhod karon ta kasal sa among anak. Dili ba ikaw mo igipuli na mo katong usa nga namatay kay giatake? Hala, karon ay ito? Ay, utaon, Mare. Uy, sige na lang. Agion lang ka na mo diha. Pag-andam lang diha, ha? Kay nanami pa ingon diha, Mare. Sige, bye. Nayati na. Karon dito kasal sa iyang anak. Hala, patay. Mag-ilis ko dali-dali. Hala, ibuang nga apin ako sunod si Mana pa to. Hala, kakidort. Malayo ko dali-dali, babe. Ay, giahak ba ya, ani? Uy, magdali-dali naman hinuon ta, ani. Kanong nalimot man sa ko schedule. Uy, naun. Kikinsa na. Kuno nakikita mo gawas. Pahuwat ta. Ahak man sa di, uy. Padali o ka dali dire. Ay, giahak yun, ani. Oh, lagay na, ala. Kinsa may nangita... Pre! Uy, pre. Kaya magsugod na. Ha? Ang sabi yan ni siya. Mulungkod mo ron. Sabi, dali na mo. Patay pa. Karon sa dito ang kasal sa imong anak, pre. Utan, uy, nalimot ka. Ha? Kamu matong duha si pare ang ingay nga paludon tabo. Nagsabot na ba ito, di ba? Hala, giahak na. Hala na, arabay mo hapit na ako ron. Kaya paludon po ko kasal. Ha? Uy, pagkikita mo yung una nagkasabot na Mari, usa naman tao ni ay. Hala, Ay, mas pare di ay. Karon di ito. Ay, Mare! Mare, dali na! At kita na paabot sa simbahan. uy, hala ka. Pare. Taypa. Usay dali na. Kami ba yung una nagkasabot na niya? Aray siya muluho sa kong anak. Kasal siya sa kong anak. Uy, si anak! Nagkasabot na si Mare, nga aray siya. Muluhod sa kasal sa akong anak. Uy. Kaysa ragod. Pre. Unsa ni? Unsaon man ni nako dong Fredo? Unsaon ni nako? Abot sa una nimo, mao na diha. La, panawat pa. Ha? Ako pa nimo may pag malabang-labal ka, lagari mo. Ha? Ako ba lagari? Ha? Labang-labang ko. Labang? Unsa bang rasa? Nandito ka lagari. Sige, kumpate. Sama na. Maone ang resulta sa kahangol sa akong asawa glitson. Ha? Gusto yung mga pistanan, basta kasal, bisa ko sa bahala mga konflik-konflik ang schedule. Resulta, wala siya noon yung gitong nga taon sa duha.
giingnan pagbagag naong wa pa pagid kaong litson. Mao ni ko problema. Usaw rin ako sa sabi ko no. Ate Pres, kamo unsa may katambag niyo nga ako asawa? Bam, unsa man? Gay kay gawa ko asawa no. Magtuman gyud sa iyong gusto. Usa man kung kamoy pasultihon, Fredo. Thank you. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw. si Dudong Fredo, Ate Pres. Fredo. Oh, Dudong Fredo. Bahin na siyang asawa nga, basta na imbitasyon, di yun mo balibad. Bisag ko sa kasal, bunyag, lubong, katapusan, atwa, likaulitson. Naay kaulitson, hanton nga, nagkadubli-dubli Ate Pres, na kuan iyahang, ang iyang ludhan. Diludhan niya, nagkadungan Ate Pres. Kuha na siya, oy. Oh, gikuha siya niya ang pikas, gikuha sa tiya, kadungan hanton nga, wa na yun inon siya giludhan, wa siya kakaulit son. Suko pa taon kayo yang mga kubari-kupare. Mao ni ang problema kung saon na kung asawa nga bisag unsa basta bahala nang kuan. Basta magkaulang litson sige di entrada dire. Oh, kanang kaon ba? Unsa imong kasulti nimo Ate? Si Inday si Dudong Fredo, unya yang asawa si Inday Dita. Oh, dili Inday Nita kuan. Unsa imong kasultihan ning Ang kananong Ikaw, Ate Pres, di ba? Di ba Kanang tuyo lechon. mo taghan yung bibitar, di ba? Di ba? Waoy. Di ba ka na bang mga birthday, naagin bibitar? Oh, pero, ang tuan na to, ang litso na ba yun? litson bitaw. Nga naman na, no? Pila rin ba sa ikaon na litson? Sa una, ako kay kung kaon ng litson Ate Pres, butang. Karon Kami ba? stigili sa una, asus, paka naman ng litson. Pero karon nga na idara na talay naman. Puol na. Oh, Sumol. Dahil na yun, ang ato makaon, dunggan niya ang kanang apapangig, maura. Lan, Bab. asa din nindo tinikaw sa lechon ang katuyang panit o ang unod. Kang Ate Pres, ang iya ha, gusok gina iya ha. Mao na gusok? ganahan Gusok. kasi. Panit o gusok. Panit o gusok. Mao gina paborito niya. Lami man sangguan bam kanang pwede ragtian. Lami mo pong kubal bam pero taas kolesterol. Di ba nindo tayo nasal ka na ni kusa ni mo mapiti gyud? Oh, lami kayo. Mapiti gyud. Kanang Papas G nga ko aday. Kanang litso ni dong Jimbo nga asus kadambi. Si kuan ka ako kong boyfriend si Tata. Tata, oh, maayo sa tumlutog. Maayo sa tumlutog litson si Tata. Indot kayo. Oo. Ako noon kanang ingon ninyo, murag moingon ko nga nan abdi abab kay mo kumukaon na mukaon ko lechon basta giluwa ko usab. Adi ba kanang murag paksiw? Oh, anak ko nung kinamay sa bawo. Oh. Karon, kanilang kayo atong pambitan din sa ilang kayo tao. Juan 2 verse 2. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Sa nahutda na sila bino ug ang inahan ni Jesus mingon kaniya, wala na sila bino. Mabasa ni John 2 verse 2. Muatras ta sa Lucas 14 verse 10. Apan kung dapiton ka adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit aron ang nagdapit kanimo muduol ug moingon, higala balhin nga ri sa pinasidunggang dapit sa ingon ini kapasidunggan ka sa atubangan sa tanang dinapit. Ako ning gibasa tungod kay ang imong pagtambong sa maong okasyon dili kay ang pagkaon las inasal kanang doon kay doon naman ko'y panultiyon ako manghud Ate Pres Gulyat ako dito dahil ko mato kay layo dahil ko mato dito kay pagyapon baboy dahil ko pero pung pasok manghud nga kanang dili mo na rason ang buto sabot kung napiton ta mutahod jud ta kay mahiubos ang nagdapit. Oh, pero gingunaan nila man nga ang inasal mong tuyo unya ipangluklok pag hulmig kasi mo tuyo yoy. Oh, nagawas butas. Unya dili sad maayo na sa Lain sa tukang sa tuyo yung kigitang zero yung bahay. hasta pag apil dagan tinuok ko. Bukod ko nun yan. Mao siya siyang pangita tao siya bang sa tubang na ko. Mao siya pangita kay magilis na siya gitang sa iro. Oh, kanay po. Kay lukluk manguus ka na. Usa sa punto na itong sugila nun diha ngayon na gidapit sa pikas Oh, kadungan ba? Dungan o kasal. Luhod. Oh, kani kay muluhod ba tandos pikas sa pikas. Na eleksyon para lang yung mga tinawag inasal. Na eleksyon dire nga dili maayo nga duhay imong naong. Dawat kas pikas. Pero anang panday. Dawat pikas dawat dire. Unya ang gitrabaho niya karong Lunes yang biyaan kay adto sa speaker kadawat sa advance dito. Duhay mong naong. Tinawag bitaw. Maayo. Dili maayo. Yan nasa iuban nga kanang atuas ang mga amigo nga kanang mga entertainer po nga og asay dako adto sila bab. Oh, injano nang usa. Unsa to? Injano nang usa ba dili niya tungahon kay Gudawat siya advance uday dako adto siya.
kuan ba nang naarabay mo na namatay ang taon. Ha? Ano naman? Kadto siya, maayo to siya mo perform. Dalo ko mo konse ko member sa mong LGBT. Maayo siya mo perform. Ako siya gikuha niya nga kuan di ko katunga kay di ay mas dako kuno speakers. Oh, lagi. Namatay ba ko yung taong kay atake kay tambok man to siya press good lang mo. So dili maayo yung background nga mo. Abi kay dako balimbing ka the speakers. Sa taon na mo gyud. Kadto nga di katunga si kuan pam kay namatay ko na yung lola. Ingon sa usa ka angel ko sa. Dugay naman namatay ng lola gubgasan man gani. Dako ning premyo kay sa pikas. Kato kami ba, kami si Padanggo, di gitu gusto ka ng gabas-gabas, bitaw nga siyo. Ano ba, aso ka din yan, balik ka, dili gusto. Di gitu gusto sa Padanggo, kay makuan ka, ba, diskwido, kuno ka. Nanitabo na mo ati, pre, sa salida, may buntag, gabi, na adumi dito sa barili rapit, ato, sudlunod Lagari barili. may tagawag na nila. Oh, pag lagari, pag abot-abot dito, giingnan mo yung gabiter, so, ano na abot? Ang gabi, ino kami nabot. Dili yun maayo ngayon, anak. Human ang program. Wala pa magsugod, pero gabi na kayo, mga alas 9 na siguro may abot, yung mga on pagod. Nagandam na sa tao nang Di yun sa, buhi, bre mo. Ano pala? bayad ako sundan. Balik ta. Ang leksyon ani. Dili maayo nga, kanang dawat kay dawat Dawat ka. kay dawat. Kunya, og bahimo, day, dong adenita, isuwat ay mong mga schedule diha. Di ada sana lain ang pizza ng uban. Oh, kaya yang ba na mawawa kan si kung nagtambagan ni si Fredo, mawawa no papel kay imbis mo lo dito, wala na kalok kay tando, no? Kay magapas lang magkakaon og kinasal kay apat ni. Nalibog ko. Ano man? Di ba nindot man mo ang panit, unod, basta inasal. Nalibog ko gulyat. Pasa ko unod man. Kaya, Uy, kisapon ako yung panit. Sama na kinagating sa lumanon. Kung ako ang puzzle, Tihon. RM